Mukabat sa kapin 30 ka mga kanhi miyembro sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF ang misumite og aplikasyon alang sa amnestiya ato sa gihimong karavan sa Camp Bilal, Munay, Lanao del Norte ning Baguhay lang. Gipangunahan kini sa Department of the Interior and Local Government kon DILG Region 10 kaabag ang Pakigdait Incorporated, Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kun UPAPRO ug ubang ahensya sa gobyerno. Tingwa niini nga matabangan ang mga kanhi MILF combatant sa pagproseso sa ilang aplikasyon alang sa amnestiya subay sa proklamasyon bilang 405 pinaagi sa Executive Order No. 47 nga gipirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sumala sa Bangsamoro Transition Authority kun BTA, importante ang programa aron mahatagan og higayon ang kanhi kombatant nga manginabuhi nga malinawon hilabi na sa mga komunidad sama sa Camp Bilal. Matud sa DILG 10, kinahanglan paspasan ang paghatag og impormasyon ug serbisyo aron makaapas ang uban pang kwalipikado nga miyembro sa MILF aya matapos ang aplikasyon alang sa amnestiya sa Marso tuig 2026. Pamatuod kini sa padayon nga pagpaningkamot sa gobyerno nga iduso ang proseso sa normalisasyon sa mga lugar nga apektado sa armadong panagsangka ug pagsuporta balik sa gobyerno sa mga kanhi MILF aron mahimong hingpit nga kabahin sa katilingban. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.